na manok nga para pangsulod sa kwarto. Oh, murag siya itoy, mura pud siya manok. Oh. Oh. Kung maligo ni siya mokalit lang kagamay. Oh, napaya balhibos ni ilo. Mo na siya gitawag og silky chicken. Silky Chinese chicken. O niya kini. Manok ano ni insect. Oh, manok insect. Heart yang no, heart no. Iyang naong muraog. Heart pag yung heart. Ang iyang naong nay heart. Nay bangon. Bulsahan siya, bulsahan. Na kata ko sa manok sa Pilipinas. Mo ni manok Pilipinas. Manok ni sa China. China. Pero kini ka agaw, unsa man ni manok agaw, be? Tara manok. Red farm sa red farm. Red Farm. Mo ni manok Red Farm. O niya Balik ka do expo. 4,000 ang iyang palit ani dito sa Kitkay. Oh, 4,000. 3 months. 3 months, 3 months. 4,000 expo. O niya Expo lang gikan. kini siya morning iring laaw. Tikaos ba og manok? O kini. Maoning manok nga backyard chicken. Oh, backyard chicken. Guwang-guwang na ni. Pwede na ni itari sa tag-iya. Oh, iya ko no itari. Inuwi na ko di makaaway si Inuwi.